Hello, hello. Hi. Kain. Late na akong paniod to. Naglaba ko ba? Munang dugay ko nakakaon. Ulam is tinulang isda nga putpot. Kain. Sarap. Tinulang. Putpot ang aking sudan na putpot. Tinulang isda nga putpot. Mani akong sudan today. Paniud to. Late na. Kain po. Mangaon ka sa inyong tanan.